Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there your heart will be also. For the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. Be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Let all that you do be done in love. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong susi sa atong tagsa-tagsa kaugalingon kung ana pa ba kita mga sala nga atong tipigan pa diha sa atong kalag kini mahimong babag. This become barriers to our study of the Word of God. Busa agi o pagsunod sa pulong sa Dios diha sa 1 John 1:9, itawag nato kinig the rebound technique or recovery technique. Kaya nagaingon kini sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom, mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Let us pray. Father, we thank you that we can gather ourselves again together today to worship you, to study your word, and to focus our attention on your word
that teaches us as to who and what you are. That the only thing that matters in our life is to be oriented to grace, to be oriented to your plan for our life, because apart from it, there is no stability, there is no happiness, there is no meaning in life. It is only when we are oriented to your plan and your grace, beginning at the cross, that we can have an understanding, our reality and our purpose in our destiny in life, and what you're doing in our life. So, Father, as we worship you, we pray that God, the Holy Spirit, will enlighten us, challenge us, make these things a blessing to us. Salamat nini among Bible study through the YouTube. Ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manuluwas. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga higala, mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan na niya nasab kita ni atong daily Bible study. Niya pag kita magadupot niining atong tun-anan nga giuluhan og the real keys of success in life. Ang matuod nga mga yawi alang sa kalampusan sa atong kinabuhi. Okay? So ato naman kining sugdan taon na og in fact napatedaghan kayo nga mga points of doctrine nga atong paghisgutan nga may kalabutan niini. Taon-taon pag kita nining magatuki nining mga punto sa doktrina. So kung nanakay kainit sa pagsunod nini, pagsubay nini, padayon kay mo kini atong spiritual momentum aron kita magakabot gyud sa atong objective as believers, which is capacity for life, the stage of spiritual maturity. Okay? So padayon kita. Now, ingon nga mga magtotoo as believers in Christ. Ana man tay kapilian. Of course, makapili ta kay gihatagan man ta sa Dios nining gasa kining kabubuton. Kaugalingong kabubuton nga gitawag sa English og free will. Everybody, tanang sakop sa kaliwatan sa tao, nga niya nining kalibutan na nga nagaginhawa, nagalakaw-lakaw, nagasuroy-suroy, kita gihatagan sa Dios niining kagawasan sa pagpili. Di gitawagan na free will sa English. We are totally free to make a choice. Apan sayod na kita niya ng prinsipyo nga with that kanang maong kagawasan, that total freedom of choice na ay paluyo niya na. Of course, they go in tandem, di gina sila magkabuwag. Kung gihatagan kita og hingpit nga kagawasan sa pagpili, gihatagan ta sa Dios, ang nasa luyo niya na mo ang responsibilidad. Okay? With this complete freedom of choice goes responsibility. Kita ra gyud ang we are the only ones answerable, responsible, and accountable. So, kaya naman tayo hingpit nga kagawasan sa pagpili, mahimo nga kita makapili nga mahimong mananaog or pildiro. We can either be winners or losers as believers. So, nahibaw naman punta nga, ang mga loser believers, ang mga pildiro, mo katong mga magtotoo nga way pagpanumbaling sa pulong sa Dios, unsay gitugon, mando, pahimangno, kabubuton, plano, tuyo sa Dios atong kinabuhi.
Kaya di haraman sa pagtuon sa iyang pulong nga ato makatunan kini. Basta, asa man di ka magagatuon. Why laing tinubdan? Only from His Word. Sa iyang pulong nga diha, giimprinta diha sa Biblia, o kana kinahanglang tunan. Pinagi sa pagahom sa Espiritu Santo kanato, ipatinaw niya, unsa gyud ipabuti pasabot niya ng maong mga pulong. So, with the printed word, tunan kana, niadtong giataga gasas pagtudlo. Dili pud tanan ang taga niini. There are selected members of humanity, mga sakop sa kaliwatan sa tao, mga laki ra gyud, way mga bayang ni appeal niini hatagan sa Dios, Espiritu Santo. It's God the Holy Spirit who gives the spiritual gift. In my case, of course, gihatagan ko sa Diyos sa gasa sa pagsangyaw, the gift of evangelism. So, we are functioning at kining gamit, we execute this, pinagi nining atong kanang ministry. So, tumanon lang yun nato, unsay gihatag sa Diyos ng espirituanong gasa. So, kitang mga magtutuo, gihatagan kita og right pastor teacher, matag usa ka mga magtutuo niining panahon sa simbahan, the church age. God has given that extant responsibility of some members of mankind who have been given this spiritual gift of pastor teacher. So kung imong pangitaon ka na, imo ra bagro ng makaplagan. Agig subay ka na sa pulong sa Diyos sa Jeremias 29:13 nga nagaingon, "You will seek me and find me if you will search for me with all your heart." So makaplagan yun na imong pastor teacher nga maoy mo kanang tudlo kanimo sa kamatuoran aron ikaw ang imong kalag, ang imong kalag magatubo. Kaya agi ka nagsunod usab sa mando sa Dios diha sa 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So mo na nga ako kagingnan ipadugay nga tungod kining gihatag sa Dios nga kagawasan sa pagpili, freedom of choice, nga mao kana ang atong volition, free will. Mahimong kanang magmadinaugon ta, kung buot kitang magmadinaugon o buot batang magpildiro. Pili. Anatay kagawasan og nahibaw na tag-unsa po'y resulta. Kung mo pili kitag pagkapildiro, nahibaw na maka negative results niya na. So mo ni atong patinaw kanimo nga kadtong mga loser believers mo to mga believers nga way pagpanumbaling wag sila gana, way kainit, way tinguhang mutubo ang ilang kalag, way gugma, way panahon. You see? So these are the loser believers. They are residing dito sa dapit nga may gahom ni Satanas. Mo na gitawag nitong CD, Cosmic Dinosphere, CD1, which is arrogance complex, o CD2, which is the hatred complex. They interlock, sumpay-sumpay ka na sila. It's either ato ka sa CD1 or CD2, magtabok-tabok na lang kanya na. So, kining maong mga magtutuo nga itong isgutan, ng mga pildiro, ana sila magpuyo diha sa cosmic dinosphere ni Satanas. O kini sila gitawag sa pulong sa Diyos og servants of Satan, mga ulipon ni Satanas. Gawas pa niya na kinsa may nagdumala silang kinabuhi. Ang ilang kinaiyang makasasala, old sin nature. May nagadumala, may nagkakontrol nila sa ilang pagkinabuhi. Gawas pa niya na they are functioning
and motivated by evil. Isip mo na, sa kagrabe niya na, ang dautan mo ay padasig kanila, mo ay katulad nila sa pagbuhat. They are functioning and motivated by evil. All of them will only lead to evil. You see? Now, kita ra bagyod, kitang mga magtotoo, gitudloan sa pulong sa Dios, kung ikaw magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, mahibaw ani mo kining mga magtotoo, mga igsoon natong magtotoo, our fellow believers, mga luwas, okay, o kini mga Kristohanon, apan pildiro. Kay they are the enemies of the cross gani. Dias Filipos 3:18, Philippians 3:18. Nagahisgot ka na nga kining maong mga matang sa mga magtotoo nga mga pildiro, mga kaaway sa cross. O sa Grigong pulong tuod, no? If you study it in the original language, kining maong mga loser believers, mga pildiro, mga magtutog, itawag ni sila folos, P-H-U-L-O-S, folos, mga losers. Ibaw ka kung sabot ni ining folos, useless, way gamit, way kapuslanan, mga way hinungdan, useless. Nabito ng folos, murag sangay-sangay ng way pos, way pulos. So, mao ni ang mga dili of course, mga magtotoo. Correct me. Dili kay mga di magtotoo. Mga magtotoo ni sila. Mga kanang Kristohanon, mga luwas. Minawat mo sila kang Hesus Kristo ng ilang manluluwas. So, luwas. Apan ang ilang kinabuhi, ingon sa mga loser people. Mo na, kini mo ni ang mga kinaiya, mga kanang description sa mga pildirong mga magtotoo. Wa man lagi sila gana sa pagtuon sa pulong sa Dios. Upon here comes the winner believer. Unsa man ni siya? Ang winner believer, mga in general, no, mga magtotoo nga mga mananaog, okay, madinaugon, mao ba na Visayan? Winner believers, mga magtotoong nagmadinaugon, okay, mananaog. Kini sila na magpuyo diha sa operational divine dynasty. Na kanunay na itong hisgot ni operational divine dynasty. Ang laing nga ni ini, daghan manigahan, protocol plan of God, the Christian way of life, God's power system, sa pa, operational divine dynasty. Nga anaay 8 ka mga gangaan kini 8 gates of the DD. Ino na itong DD, divine dynasty. Sabot pa sabot, ining divine dynasty. Well, kining dynasty, di ni mo na makita des diksyonaryo. Kombinasyon is duha ka Grigo nga mga pulong dunamis nga nagkahulugan og gahom, power sa English. Ang kanang sphera mao nay dapit. Sphera is dapit, place, location. So kung sa gulo, no, tapuon ng duha, dapit, unsa nga may gahom. Musta? Kay dunamis gahom man. Sphera is dapit. Dapit nga may gahom. O kining gahom dili ni tao. Gahom ni sa Dios. Mao nagingan la natong operational divine dynasty. Naklaro niyo? So, mao ni ang atong dapit nga puloy-anan ingon nga mga magtotoo. Og mao na nga kanang kuna ta magpuyo diha, of course, iyahaman ni sa Dios, o in fact,
It is a perfect environment. It's a mental attitude, by the way. Matang gini sa pangisip, panghuna-huna. System of thinking. Kaya kita kung mga magtotoo, gipaklaruhan, gispulong sa Diyos nga. The Christian way of life is a mental attitude life. Ang tumong gyud sa pulong sa Diyos mo kini atong panghuna-huna. Gusto? Atong pangisip. Manay kung magtuon ta sa pulong sa Diyos, gitun-an nato ang mga huna-huna sa Diyos. Kini atong ipangtun-an adlaw-adlaw, mao ni ang mga panghuna-huna, mga paagi sa Diyos. Okay? So mao kini mga magtotoo nga nagmadinaugon na sila mapuyo. Yan ang operational divine atmosphere. Og puno sila og mga doktrina. Puno sila sa pulong sa Dios. Kanang ilang kalag puno sa pulong sa Dios. They have Bible doctrine in their soul. Onya, they already have passed the 8 momentum tests. Ato man po ning gitun-an, og ato ning hisgutan every now and then kining 8 ka mga pagsulay momentum tests. Og kita ra bang tanang mga magtotoo mo agi nini. Okay? Unya gawas pa nini kini silang maong mga magtotoong nagmadinaugon, winner believers. They are spiritually mature. Nakakabot na gyud sila sa main objective of believers, which is spiritual maturity, the stage of capacity for life. So they are now spiritually mature, o kini sila gitawag na ng mga invisible heroes. Gawas pa nini, they have fulfilled, nakatuman sila sa protocol nga plano sa Dios. They have fulfilled the protocol plan of God. They have glorified God. Ila nang nahimaya ang Diyos. Ang Diyos may makahimaya niya sa Diyos. Apan gumikan kay ang usa ka magtotoo nagakabot man sa spiritual maturity stage, then anha may maya ang Diyos ang iyang kaugalingon. Sa pagtan-aw nimo nga iyang anak nga nakakabot sa imong espirituhanong paghamtong. So you have glorified God, and ang mga winner believers now have historical impact na sila'y kanang salmot o contribute ngadto sa kasaysayan sa nasod. They have historical impact. Ug mao ni sa Grigong pulong gitawag ni sila og nikao, overcomers, or agathos, winners. So nikao means overcomers, agathos means winners. So mao na ang pagpahinomdom lang nimo, igo man tong gi-review nato aron sa ingon niya na di na gyud nimo makalimtan mo na kita mga magtutuo sa atong pagtuon, pagpadayon sa pagtuon sa Dios sa adlaw-adlaw. We are in the process of following the mandates, commandments of God that we have to obey. Okay? Kaya unsa man yung pag-obey, kung wa kay pagtuon, unsa may tumanon. You see? So mo nang usa sa mga kanang pahimangno o mando sa Dios mo nga pasulubon kita sa hingpit yung armor to be victorious sa atong espirituhanon nga away nga giatubang. We are engaging spiritual war. Dili kay battle lang. It's spiritual war. Spiritual warfare nga itong giatubang. Nya ang grabe kaya nga itong mga kaaway dili ni unod og dugo, dili. Kini espirituhanon. Mao na nga kay espirituhanon mga kaaway nang inahanglan ni sila unsa
espirituhan ng mga armas, hinagiban. Naroon sila mabuntog. Yes, mo na ang tugon sa Dios. Unsay sulti sa Episo, abrihay mong Biblia, Episo 6:11. Kung na kay Biblia diha, open to Ephesians chapter 6 verse 11. Unsay gisulti diha? Okay, mo ni ang gisulti. Sa in English, put on the full armor of God so that you may be able to stand against the schemes of the devil. Na, isuloob yun ang hingpit nga kanang taming sa Dios, panalipod sa Dios, aron ikaw makabarug batok ni sa mga pamaagi sa yawa. So mo ni ang atong kaaway. And you know very well the three major enemies of believers: the world, the devil, the flesh. You see, mo ni mga espirituano ni nga mga kaaway nato, and we are facing them every moment of every day. Mao na nga kita kinahanglan gyud mangandam kanunay na mao bitaw ning atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw nga nangandam kita. Naun sa man nimo pagkaandam kung wala pagtagad sa mga tugon, mga pamaagi, mga pahimangno, pasidaan, tuyo, plano, kabubuton sa Dios sa man nimo pe. Ang sa mga tinawhanon. So you are a sure casualty nining maong gubat nga espirituanon. Kasabot ka? Ato ning balik-balik yun hantod nga klaro gyud nimo. Nagsunod ning atong Bible study nga we are waging a war every moment of every day. Mo na nga buot sa Dios nga kumplito kita hingpit gyud ning atong mga taming panalipod kanang aron nati ikasdang ngadto ni atong mga kaaway nga espirituhanon. Kay lagi kini atong gi atubang nga mga kaaway mga espirituhanon. Pagtiman ni nga ang Dios mo ay naghatag kanato og kalig-on pinagi sa pagtuon siyang pulong. Isi nakasabot ka? Ana nato makuha ang mga kanang panalipod, kalig-on, stability diha sa iyang pulong. Diha mo na huwag makalupig sa mga pulong o mga hunahuna sa Dios. Sa tibuok universo, ang Dios ra ug ang iyang mga pulong mao'y mulungtad hangtod sa kahangturan. Kung gisulti niya sa pulong niya, heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Excuse me. Kung sabot pasabot. Ang iyarag yung pulong, magpabilin, mulungtad. Nga ikaw nga nagtuon ni uban ka niya ng paglungtad. Kaya mo manang dadon dito sa eternidad. Kaya actually sa atong pagpangandam nining atong pagkinabuhi karon, kaandam ta sa atong umabot nga pagkinabuhi uban sa Dios dito sa eternidad, dito sa langit. You see? Ano sa madi ka mangandam? You see? Ug kuhaon ka na, wa kay pagandam, of course. Ang kamatayon ra bastao, physical death, I mean, comes like a thief in the night. Naman as pulong sa Dios. Now, ang kawatan, mupahibaw ba ni mo sakon ka na ko niyang gabi ha? Moingon magkawatan? Dili. Di ka makahibaw. Umabot ka ng thief in the night. Ang pangutana, andam ka ba? Are you ready to face? Mao na nga kita giandam sa Dios. Gisangkapan taniyas tanan niya ang mga spiritual assets. Nga aron wa nagyud tay kapangulipas. We have no excuse whatsoever nga dili kita mahimong mananaog nining kinabuhi.
dili kita magmalampuson sa itong kinabuhi. Moro ba ni atong title? Unsa? The keys, the real keys of success in life. Mao na nga. Ang unang yawi nga imong gamit sa pag-ambre sa imong mga kanang pagduha-duha, mga pagduda, pagkasayod, mo bitaw nang naghibaw ka ba nga ang kahadlok sa tao, ang tao ba in general, kung mo bati og kahadlok mo sa tao, kanang kahadlok gumikan sa wa siya pagkasayod, gusto? Wa man siya mahibaw sa tinuod. Mao na nga the fear of death, kahadlok sa pagkamatay. Kay kahadlok gumikan, wa ka kahibaw kung sa dangatan nimo. Nakasabot ka? The fear of the unknown. Mo na kay kahadlok sa wa nimo mahibaw wa man kakahibaw kung sa tinuod. Nga ang kamatayon is just an exit to the real life. Kasabot ka? Kaya itong kinabuhi ng kalibutan na lumalabay ni. Temporaryo ni. Gipahuwam ra ni. Kaingon kabag mo na ni permanente, niliyoy. Mao na nga, kadaghanas mga tao karon mo. Imagine, ila pang basulo ng Dios ngano kunong gitugot ni sa Dios nga tabo sa akong kinabuhi. Na mo na naay mga suliran sa kinabuhi mo dayon lagi sila basol sa Dios. Wala bagyo labot ang Dios niya na. Ihatagan ko sila kagawasas pagpili. Ang ilang itong ipili nga sila mahimong bildiro. Kasabot ka? Sila ay nagpili. Mo bitaw. Okay. Niya'y sagad nga mga pangutanas, mga katawan. Nga ngano kuno nga naa may mga taong maimpyerno. Nakadungog ka ba niya na? Naay mangutanan nimo. Ngano mang na may mga taong maimpyerno? Okay. Saan man nimo pagtubag na? Ikaw, ako kang pangutanon. Of course, with the exception ninyo nga nakahibaw sa kamatuoran kay nagsigi mamugtuon sa pulong sa Dios, ikaw nga way pagtuon-tuon, way alamag sa kamatuoran. Mungutana ko nimo ngano mang naamay maimpyerno. Okay? Iyanuhon lang ito na nganong naamay maimpyerno. Saan ko pagtubag? Ang tubag, paminaw, na ay maimpyernong mga tao tungod kay ilang tinuyuan nga muadto. Sabtag yun na. Ilang tinuyuan. It's their choice nga muadto dito. Ngano mangimpili man sila? Tungod kay wa man sila ikabalansi unsay husto unsay dihi. Kasabot ka? Kaya, you see, aron ka mahibaw unsay mini, ang husto, ang tinuod. You have to study the truth before kanang distinguishing kanang false things from the truth. Dili ka kanang unsabay binisayan niya. Dili ka makatandi, dili ka alinggat, di ka mura magrisultaan nila sa binisaya. You cannot discern. Of course, the word discern is distinguish nimo. Maka-distinguish ka dahil kini husto. So, aron ka dili malingla sa mini, ang kamatuoran. Nakasabot ka. Aw ginagi hinay-hinay. Anha ka kanang panalipod sa mong kaugalingon, di ka malingla. You cannot be deceived by false teaching by studying the truth. Mao na. So mao na balik tan itong pangutan ng ano mang naamay maimpyerno, tubag ilang tinuyuan nga moadto didto.
Human sila kapilian. Unsa man na. Mauna nga kadtong way pagtuon sa pulong sa Dios, way pagtuon sa kamatuoran, na naglunag yun sila sa mga butang mini o sa pulong sa Dios. Klaro kayo nga kung ikaw dili magtutuo ang imurag yung tuuhan, mga mini na saag ragyo ka, mura kag na trap, mga mini ragyo ng imong tuuhan. Okay? Kay ang relihiyon mao man ay gisakyan sa atong kaaway nga si Satanas. Relihiyon mao na iyang epektibo kayong hinagiban o kanang paagis paglinglas tao ug labihang kapagang duot sa katawan nalinglag yun sa paaging Satanas. Ang relihiyon God o mubalik ta o mo tandog tagamay ng relihiyon. Ang relihiyon mini ng Kristyanismo, false Christianity. Ang pasabot kanang giawat ang Kristyanismo sa relihiyon. Ang relihiyon ba mo hingawat? Kasabot ka? Mini kanang sama na ito pag tinaw ni mo ha. False mini, di ba? Dili tinuod ang anaa sa relihiyon. Iyahan ng Satanas. O kung ikaw ay kamaturan, asigurado, suyupon yung kadayon sa mini. Mao na nga magkinabuhi na kang mini, your whole life is a lie. Kaya nalingla ka man ni Satanas. Ug siya, labihang lukso-luksos kalipay ni Satanas ug nanay malingla niya na kasas relihiyon. Labihang ibakani, bintani kay daghan mi mo ingon guys. Satanas ana. Mao na nga bantay. Ining mga punto akong gidani mo nga. You can only distinguish false from the truth if you study what is true, the truth. Mao bitaw nagiingon diha sa John 8:32, you shall know the truth, and the truth shall make you free. Na, di man kagawas nun kung wa kay kamaturan. You are not. You are in bondage sa pamaagi ni Satanas. You shall know the truth. No na. Tuniyang kamaturan. And the truth will make you free. Sa diha nga makakaton ka na sa kamaturan, siguradong gawas nun ka na. You are free. You are free from the bondage. You are free from the mga bini, false things, ngayahan ni Satanas. Remember, Satan is the father of lies. Siya ang amahan sa mga bakakon. O nang kung anak sa relihiyon, sorry to tell you, anak ka, nalingla ka sa iyang mga mini, iyang pagkamini. So, mo niya itong giingon ni mo nga, karon kinahanglan kita mga magtotoo, magmabinantayon kita. We have to be vigilant. We have to stand steadfast. Barog kita. Apan sa manimo pagbarog lagi kun wa kay pagtuon. Mo ni this is a challenge kanunay na kuning gihatagag impasiya aron sa ingon niya na ikaw ni gasunod ni atong ministry. Nagpangitas kamaturan then makita nimo. Maklaro gyud nimo pinagi sa pag patinaw kanimo sa balaang Espiritu Santo. Imani nga ang Dios is the one running the universe. Basta? Kinsa man daylain. Iya gud ning universo. And he cannot be fooled. Dili nimo mailad. Genius ang Dios. He is a genius.
in His omniscience, ang iyang pagkasayod sa tanan. Ang iyang pagkasayod sa tanan perfectly knows unsay nagpanghitabo niining kalibutan na. What's going to happen in the future? Naibaw ang Diyos, oy. Siya gud ang gahimo, gabuhat ni tanan. Perfect ang iyang knowledge. Hingpit ang iyang pagkasayo doon sa ning nagpangitabo ni kalibutan na karon kining kagubtan sa kalibutan karon coronavirus. Naibawan ni sa Dios oy. Wa pahimuan niya ni kalibutan, nahibawan na niya didto kanang eternity past. Naibawan na ni. And He knows what's going to happen in the future. Naibaw siya. He knows the possibilities. He knows the probabilities. Naibawan niyang tanan nga kaniadto, karon, o sa umabot. Naibawan. He perfectly, practically knows everything. No na nga, di ni mo mailad ang Diyos. No na nga siya. Kanang maaghop yun ang Diyos. Maghatag yun siya sa unsay angayan o unsay maayo na to. You see? Buot siya nga kita magmalampuson sa itong kinabuhi. Magmadinaugon sa itong kinabuhi. That is God's will. Karon kung di ka pa magtutuo, if you are an unbeliever, nagpaminaw niini. Una-una agmayo ang iyang pulong sa Dios diha sa 2 Peter 3:9. Unsa may isulti diha? 2 Peter 3:9. Paminaw. Sa in English nag-ingon kani. God is not willing, dili siya buot, that any should perish, nga naay malaglag, but that all should come to repentance. Na, sa laktod nga pagkasulti, dili buot ang Diyos nga naay bisag usa lang malaglag, kundili ang tanan unta maluwas. Kapan di man pud tanan lagi maluwas, kay nga naman, na may kabubuto ng tao. Either magpaluwas ka o dili. Basta, nakikapilian. You see, God respects your volition. Nagatahod siya unsay himoong desisyon. Apan bantay. Kung unsa man ang imong himoong desisyon, ikaw o ikaw ra gayud ang manubag. You are the only one answerable, responsible, and accountable. Yan ang desisyon nga imong gihimo. Gusto? Mao na. Ang prinsipyo nga itong idadihan nimo. Nga gikinahanglan himong hinuktukan kini. This may be your last chance. This may be your last katapusang panahon nga makadungog kas mensahe pulo sa Dios. Kay God is just tapping His foot. Naghuwat na gyud siya. Pabuton gyud nato ang perfect timing sa Dios. Perfect ra ba? Hingpit. Way sobra, way kuwang. Pag-ingon sa Dios nga mao kini, mao kana. Mao na nga kung buot kang magbandi ng ugon, magmalampuson sa mong kinabuhi, kini, you just come to the right place. Grasya kiniwata magpasigarbo ninuwata. Wa gyud tay bisag gamayng kanang pagkaangayan nini. Grasya god. Iba naman tagong sambot sa grasya. Lihok buhat sa Dios para nato alang sa atong kaayuhan. Nga bisan dili kita takos, dili kita angayan. Padayon gyud ang Dios. Nagasangkap sa tanan natong mga gikinahanglan. Nara natong mapahimos matan niya na o di. Ito'y padayon ni ugma. Ayaw si Pianta, ayaw kanang pagkyasa ang pagsubay niini sa sunod sumpay ni atong pagtuon. Ni atong tunanan nga the real keys of success in life. Mag-ampo ta. The scripture declares,
God in this manner loved the world that he gave his only born Son, that anyone believing in him may not perish, but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. The Lord Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit there where you are, with your eyes closed, to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire, becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently. And that is the decision to trust in Christ as your Savior, to believe that he died on the cross for your sins. That is the only thing that you have to do to get eternal life. And that is the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, "Sirs, what must I do to be saved?" the answer came back, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." The way to eternal life is faith in Christ. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Magampo ta. Heavenly Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly today. We ask that you will open our hearts to these things, increase our perception, increase our comprehension of them. This we ask in Christ's name. Amen.